May gala kumusta og may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pit sa 19 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kininaw sa inyong kabrad sa kanginan. Nonoy B, amo dapit kaniyo may galas papakig-uban kanako nining takna sa kabuntagon, panikay-sikay aron sa pagdasig kaning tanan sa pagpabangon. Og ilabi na sa mga sikbit nga mga dapit, so may buntag kaninyo dihan tanan. Una tong daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan ta og lain nga kahigayunan, laing adlaw kay matag adlaw bag-ong kinabuhi na nga gihatag niya kanato. Ato siyang pasalamatan nga gitagaan ta og maayong panglawas nga gipabangon karon nga buntag aron makahimo na usab sa panagbagat dinis kanginan. Kay mao ni ang usa ka venue nga diin magtuon kita sa mga mahinungdanong butang nga gibilin sa Ginoo nganhi kanato aron kita makakat-on, aron kita makahibaw unsaon day pagkinabuhing Kristohanon. So ato siyang gipasalamatan niya na unya ang kahimtang sa dagan sa panahon, gitagaan po ta og may dagan sa panahon kay ang mga masinati nga madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, epekto sa gitawag og localized thunderstorm. Gani kagahapon gideklara na sa Pag-asa, formal na nga gideklara sa Pag-asa ang pagsulod sa ting-ulan kay sumala pa base kini sa nasinating severe thunderstorm nga nagdala og halapad nga mga pag-ulan sa nakalabayng 5 ka adlaw. Pero ang giingon nga La Nina, gilauman gihapon nga makaapektar sa pipila ka bahin sa nasod sa pagpataas sa posibilidad nga makabaton og above normal nga rainfall conditions sa mosunod pa nga mga bulan. So mo nang naa ang gipagawas nga taho gikan sa Pag-asa karong butaga. So atong pasalamatan nato labaw nga makagahom gani ang Department of Agriculture nagpahimangno na usab, nagpasidaan nga dunay masinati nga krisis sa pagkaon, epekto mahigalas pandemic, epekto sa giyera sa Ukraine og sa pagtaas sa produktong petrolyo. So muna unsa may atong buhaton. So insakto gyud nga palambuon mahigala nga to ang agrikultura. So muna na. So ang iyan nga mangandam og mas mayon na nga napahibaw sayo-sayo pa og maabot kayo ng panahon. Muna nang giingon ba nga mga kasakitan, mga unsa ba kay naaman taning kalibutan og di ta makaipsot niya na may gala. Di ta makaipsot sa mga problema kay ang pagkakristohanon kanang makigrelasyon diyan ni Kristo, dili na tinuod may gala nga wala tay problema nga matagamtaman. Naa gitugot na sa tong labaw nga makagahom kay training ground manguni. Training ground. Dili pwede may gala nga dili ta mabansay samtang kita niya pa ning kalibutan na kay dili mo gusto ang Dios ba nga dunay masagol dito nga bagulbulan, dunay masagol dito ana ba bitaw no. Nahala sige pero wala na dito ay. Nahala sige, so mayong buntag sa atong tanan nga masukin dik paminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dakbayan. May buntag ninyo diha labi na kang Sir Requinca nga sayo kay ni arangkada karabutaga. May bunta ni mo da sir nya regards lang po ko ni Ma'am Venus diha og sa imuhang chikiting nga imong giatiman karabutaga. Og may bunta usab ni Madam Esterlina Artaso Abiabi nga sayo usab kayong ni arangkada. May buntag nimo diha ma'am og uban pa nga mga suki nga miarangkada si Dodong Kumiso perminti na og si Mr. Mike Dimisilio nga nadiha sa Kiwalan perminti po na sa di pa siya mo biyahe muarangkada na siya maminaw sa magpatalinghog sa atong panaguban panikasika uban ni Emilita Dimisilio og sa ilahang duha ka dalaga nga si Milka og si Mikey. May pagpaminaw sab ni Ma'am Laisilin Malim og ni Sir Joseph Kadag Gulay. O sa mga pamilyang Gulay, may buntag diha ni Alnor si Mike Gulay og sa iyang papa ug mama dias barangay Bagong Silang no. Good morning ninyo diha. Og ni Ma'am Lia Rose Ertagon Sanses. May buntag og ni Ma'am Lia Baya. Good morning kaninyo diha tanan. Hinaot nga naamo sa
mayong pagbangon, walay mga gibati nga panakit sa kalawasan. Kung dunay mga panakit sa kalawasan, bunga mahigala sa kakugihan, kana bang grabing wadwad mahigala sa trabaho, or kanang panakit sa lawas tungod sa gitrabaho. O ana ba, mga pamaol ba? Mga pamaol, mas may nang mga panakit sa lawas nga bunga mahigala sa imong kakugi. O dili nang panakit sa lawas nga bunga mahigala sa imong pag-abusar. Di ba? Unsa man ang klase nga pag-abusar di ay. Nahala kitang tanan kaybaw niya na og dili ta ignorante og asa makuha na mga balatiana kana bitong mga balatian nga makuha gikan sa pagkaon. Siyempre, abusado mahigala sa pagkaon. Kana mga balatian nga makuha gikan sa atong mga gipanghimo ba, gipang-inom o unsa ba na tungod sa atong paghubog-hubog o mo na pag-abusar man na. Mas may nang makatagamtam tag balatian nga bunga may galas kakugi. Kay murag makaingon ta nga nindot na nindot. Nindot ba? Kaysa bunga may galas pag-abuso, kasulay mangutana. Naka-experience ta. May nang kay ngano makasulti ta tungod kay ato mang naagian. Og dili gid maayo. Magpasalamat ganita nga gitagaan pa kita og laing nga kahigayunan kay sa di pa ta kuhaon bitaw sa labaw nga makagahom. Na paamguhon pa man gyud ta, no? Paamguhon ta ba? Kana makahuna-huna ta mo nang giingong pahinulsulon sa ta, oy. Sa di pa takwaon, pahinulsulon sa ta. Pero kung di na gid mada, magpabiling kita sa pagkagahi sa atong bagang, wa gid tay mahimo ni ana. Lupik ta kay kita natawo mangutan ning kalibutan sa atong pagkamatngon og buot, murag kita na dayoy magbuot sa atong kaugalingon. Di ba? Ingon ana may gala. Pero dili di ay. Kita gipakataon ning kalibutan ang ngayan tang maghunahuna, ang ngayan tang makaamgo nga gipakataon ta ning kalibutan dili subay sa atong kaugalingong kabubuton. Kabubuton na sa atong labaw nga makagaw. Mo bitaw na nga gitudloan kita sa pulong sa Ginoo nga maghimaya ta ngadto niya. Dili ta maghimaya bisan pa sa atong kaugalingon kay wala man gyud ta. Bueno, diri ta may gala sa ato ang pagtun-an karon nga buntaga ato ning salusaluhan. Ato ang hisgutan karon, ato ning giuluhan og justification through faith. Ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Kay kini nga pagkamatarong dili man ginigikan sa tuwa. Ingon may gala ang atong text, mabasa nato sa Romans chapter 4 verse number 1 ngadto sa verse number 5. Sige ingon dinhi. What shall we then say then that Abraham, our father, as pertaining to the flesh, hath found, usa ka pangutana may galaban ni Apostol Pablo, nan, unsa man ang atong ikasulti ni Abraham, nga ang atong amahan, labot sa unod sa iya ang nakaplagan? Sa verse number 2, ingon dinhi, for if Abraham were justified by works, he hath whereof to glory, but not before God. So, gipasabot din ni Apostol Pablo. Kuan man testimony man ni Apostol Pablo. Kaya kung si Abraham kuno, gipakamatarong pa pinagi sa iyaang mga binuhatan, iyang kaugalingong binuhatan, siya adunay kapasigarbo. Apan dili sa atubangan sa Dios. Atubangan sa atubangan sa mga tao. Munang, dili ta mo na giingon sa verse number 3. Ingon dire, for what saith the scripture? Abraham believed God, and it was counted unto him for righteousness. Kay unsa ang ginaingon sa kasulatan? Si Abraham mituo sa Dios, og kadto giisip ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Kanagong pulong pagkamatarong, Sa verse number 4, ingon diri may gala. Verse number 4 og verse number 5. Tiba, wala pa ko masayop. Verse number 4 og verse number 5. Ingon diri sa verse number 4. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon. Now, to him that worketh is the reward not reckon of grace, but of the utang. Ingon siya karon ngadto kaniya
nga nagabuhat mao ang ganti. Nga wala giisip gikan sa grasya apan sa utang. Verse number 5. But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Giklaro gid ba? Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo, nganha kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun. Ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. So morning niya. Balik ta mahigala sa verse number 1. So mo niya to ang salusaluhan karon. Kining usa ka pangutana sa verse number 1, ingon si Apostol Pablo, nan unsa man ang atong ikasulti ni Abraham nga atong amahan. Amahan ha? Atong amahan. Giisip o giilan ni Apostol Pablo nga atong amahan si Abraham. Amahan tuod kay si Abraham gipakamatarong man pinagi sa iyang pagtuo. Si Paul dinhi nagamit og usa ka pangutana aron sa pagdala sa usa ka punto sa asa sila gipalig-on. Mga Kristohanon ha? Apostol Pablo nahimong Kristohanon. Si Apostol Pablo magkaigsunan kung atong tan-awon ang iyang background, usa siya ka abogado, usa siya ka Pariseo. Naghupot og relihiyon gikan siya pagkagamay bata hangtod nga nidako siya nga moto iyang namatan og kahayag. Apan iyang nakita nga katong tanan walay pulos atubangan sa Ginoo. Mo nang nagliso siya. Nakaamgo siya ba? Naghinulsol siya. Nahimo siyang Kristohanon. Og dinhi nga nahimo siyang Kristohanon, mao ni iya ang lig-ong testimonya. Siya nag-ingon sa essence bakon adunay manghambog sa paghimo sa iyang kaugalingon nga gidawat sa Dios diha sa unod kadto si Abraham. Bisan gani si Abraham wala pakamatarunga sa dayag nga pagpakita sa iya ang pagtuo sa Dios. Pinaagi sa pagsulti kon pinaagi sa pagtuli sa mga lalaki. Dili ang pagpatuli sa mga lalaki ang nakapahimo kaniya nga nadawat siya sa Dios, kundi ang iyang dakong pagtuo. Gigamit ni Pablo nga modelo si Abraham aron pamatud-an ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo lamang tungod kay ang mga Hudyo niini mga panahon na nagunahuna lakip siya, nagunahuna nga ingong kinalabwang panag-ingnan sa usa ka matarong nga tawo og tungod kay kini tin-awng nagpakita nga ang Judaismo, mo na ilang religion ha, ni Apostol Pablo, sa wa pa siya mahimong apostoles. Uban sa mga buhat niini ang pagkamatarong, mitipas gikan sa pagtuo, sa patriarka sa mga katigulangan, sa mga Hudyo. Sa espiritual nga diwa, si Abraham mao ang nag-una nga sumbanan sa mga hintil, nga Kristohanon bisan dito sa Roma usab. Mo nang naa, kay siya, si Pablo, usaman ka magsasangyaw sa maayong balita alang ngadto sa mga hintil. Mo nang kini nasulat niya sa Roma kapitulo 4 bersikulo 2, ingon dinhi sa verse number 2. Kay kon si Abraham gipakamatarong pa pinagi sa mga binuhatan, siya adunay ikapasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Sa ato pa sa unahan, gipakita ni Abraham sa kalibutan ang iyaang dakong pagtuo. Pinagi siyang gawas nga bahin, mao ang pagtuli. Di ba? Ginapakita usab sa mga Kristiyano ang ilang desisyon sa pagsunod kang Kristo pinagi sa pagpabaptismo. So mao nang human kang makasabot sa kaluwasan, doktrinas kaluwasan, musunod ka sa tubig sa bautismo, nagpamatuod ka na diya sa imong gawas nga bahin. Nagpamatuod ba sa imong gawas nga bahin? Nga kumbinsido ka. So, kay kumbinsido ka man, misunod ka sa tubig sa baptismo, nagpa-identify ka. Mo nang pagpakita sa gawas nga bahin. Mo nang humantang mituo,
dunay resulta. Di ba? Dunay resulta. Mo nang ang kamaturan mao ang pagkamatarong mahitabo diha sa kasing-kasing. Ang pagtuo mahitabo sa sulod sa kasing-kasing sa tao. So, kadto di ay gihuptan sa mga Hudiyo nga tuli literal, pero sa ato sa mga Hintil tuli kasing-kasing sa espiritual. Dili sa mo nang gihiusa sa Ginoo ba ang kaluwasan nasandig diha sa pagtuo. Hudiyo o Hintil, pareho ra. Di ba? Pareho ra. Walay justification diha sa pagkaon, walay justification diha sa tao nga wala nakapatay, wala nakapanapaw, o ingno na to, perpekto sa napo kasugo, pero wa sa relasyon sa Ginoo, wala na epekto. Mauna ang testimony ni Apostol Pablo, walay epekto. Kay bisan pa og kaduha sila mo puasa sa usa ka semana, grabe gyud ang ilaang dedikasyon sa paghupot sa doktrina sa reliyon. Mao na kang ilahan ni Apostol Pablo. Mao na nga ang pagtuo mahitabo sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Ang pagtuo makapahimuot sa Dios. Sa diha nga kita mosalig kang Kristo, diha sa atong mga kasing-kasing og magasugid pinaagi sa atong baba nga si Ginoong Hesus mao ang manluluwas ug wala na gilain. Magasugid. Mao na nga before baptism dunay confession. After baptism naagya confession. Di ba di man na mahimo nga walay resulta sa imong pagtuo? Kay kung walay resulta sa imong pagtuo, kay ang human sa pagtuo musunod ang obedience. Dayon kita pagamatarungon pinagi sa paghugas sa iyang dugo. Kay kun ang kaugalingong mga buhat ni Abraham mao pa ang basihanan sa iyang pagkamatarong, aduna unta siya'y katungod sa pagpasigarbo sa atubangan sa Dios. Pero wala man. Ngano man? Tungod kay iya na sa Ginoo. Kana nga pagkamatarong kini nga pagtuo iya sa Ginoo nga gitugyan ngani kanatong mga tao. Aron ang atong kaluwasan nasandig diya sa pagtuo. Pagtuo nga iya sa Dios. Kana naghimo sa hypothetical premise sa versikulo 2 nga dili magunahuna niya na. Dili ta magunahuna. Okay? So, unta, masabtan na to ni nga ang justification, ang pagkamatarong, gipakamatarong pinagi sa pagto, ang tao. Kay kana manggong pagkamatarong, ang pagkatarong, mao ang Dios nga mo'y atong gisagop. So, dili na ato, mo nang dili na ato kay kung magpasigarbo ta nga ang atong pagkamatarong mooy so wala gyud. Sa laktod nga pag-istorya niini gyud nga mensahe wala gyud. Walay ato. Kung atong aninahon pamalanunggan og mayo, wala gi atoa. Iya gina sa Ginoo mo nang musandig ta dito niha. Unsa nga klase nga pagsandig? Pinagis pagtuo. Kanang pagtuo iya na sa Dios nga mao'y atong giadaptar. Sa versikulo 3, ang sa giingon, ingon din for what saith the scripture, Abraham believed God. Kay unsa ang ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios, o kato giisip ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Si Abraham mituo sa Dios, og mibiya sa Or. Okay, dito man siya nagpuyo sa Or. Og sa mga Kaldiyo, nibiya siya. Nangita siya syudad kansang magbubuhat mao ang Dios. Sa iyang paglakaw, wala siya kay bawag asa siya mo paingon kay wa man siya kay bawa atong dapita nga gitudlo sa Dios. Gibiyaan niya ang iyang dakong balay og naglatagaw. Naglatagaw tungod kay mando man sa Dios. Di ba? O nisunod siya. Diin gipadala siya sa Dios. Nagpuyo siya sa mga tulda nga naghulat sa syudad sa Dios. Kini nga pagtuo ni Abraham sa Dios, nakapahimuot sa Dios, og si Abraham gipanalanginan sa Dios tungod niini. So karon gitinaw og tataog karon kini bitawng pagbiya niya sa Or unya nagtukod og tulda. Nagpaabot sa syudad nga
sa syudad nga gisaad sa Dios ngadto niya, nagpaabot siya. So kung sa ato espirituhanong kahimtang, samtang kita atong gidawat si Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas, ang syudad nga gisaad sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Diba? Dito man ta sa langitong amahan. Samtang wala pa kana moabot, magpadayon ta sa atong pagkinabuhing Dios nun. Tungod sa ato nakatunan nga iyang pulong. Mo na gihimo ni Abraham tungod siyang pagtuo. So ingon ana pud kita. Tungod sa atong pagtuo, masaligon ta sa mga gisaad ni Kristo nga kinabuhing dayon. Nandi magpaabot ta kung dunay mga problema nga atong matubangan, masugatan, dili ta magreklamo, dili ta magbugulbol. Mahal ang bugas, dili ta magbugulbol. Mahal ang gasolina. Tinuod, mahal ang gasolina. Dili ta magbugulbol. Nga naman, naatay Dios. Kung magkinaunsa man ang kalibutan, naatay Dios. Ang kinabuhing dayon, dili ta angay mabalaka kay maangko na nato. Mao ni nga tinaw og tataw nga gipadayag sa Genesis ang gihimo ni Abraham. Genesis ato-atoon karaang tugon versikulo 15 kapitulo 15 versikulo 6. Pasensya. Sayop. And he believed in the Lord, and he counted it to him for righteousness. Og siya mituo sa Ginoo, og siya miisip niini ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Ang pagtuo dili usa ka maayo nga buhat. Dili kini ang sukaranan sa katarong sa tao. Kini yano nga agianan diin kini gidawat sa mga tao og kini usab usa ka regalo. Mo nang naa. Counted or translated, imputed, used in both financial, giisip o gihubad nga imputed. Kini gigamit sa financial o legal nga kahimtang kini nga pulong nga makita kini sa siyam kahigayon dinhi sa kapitulo 4 lamang sa Roma kapitulo 4. Sa Roma kapitulo 4 kay sa Roma kapitulo 4 man ta. Nagpasabot sa pagkuha sa usa ka butang nga iya sa usa ka tawo ug pag-utang sa account sa uban. Mo na ang explanation ni Apostol Pablo kay tungod sa iya ang eksperyensya, kasinatian, kay abogado man siya. Ngano nasulti niya ni? Kini usa ka bahin nga transaksyon sama sa wala gibuhat ni Abraham aron matigom kini. Gipasidunggan lang kini sa Dios ngadto kaniya. Gikuha sa Dios ang iyahang kaugalingon nga pagkamatarong o gipasidungog kini kang Abraham. Ingon nga kini tinuod nga iya. Gibuhat kini sa Dios tungod kay si Abraham mituo kaniya. Di ba? Kanang bitawng atong makita nga naatay mabantayan mga silingan, mga paryente nato nga buutan kayo. Di ba? Naay buutan kayo. Pero wata kabalo unsay naa silang kasing-kasing. Mas mayo tong ang pagkabuutan nato resulta sa atong pagsandig sa pulong sa Dios. Ana ba? Kini bang pagtuo nato ba sa Dios? Naatay resulta. Kinahanglang buhi. Buhi ba? Ang atong pagtuo. Mo nang dawaton sa Ginoo. Mo nang dili patay. Buhi. Patay na sa pagpakasala kay sa diyang naulipon ta sa sala, patay ta diha sa relasyon sa Ginoo. Patay ta. So kinahanglang buhion nato kana pinagis pagdawat ni Hesus Kristo. Maputol ang ato ang mga unod-non nga mga gawi. Mo nang naa nga gipatinaw pa gyud o giklaro pa gyud ni Apostol Pablo sa Galatians sa chapter 3 verse number 6 kay ang mga Kristohanon sa Galacia mura-mura ra pud og sa Korinto sa atong kahimtang bitaw karon mamaora sad. Mamaora pod ang atong mga kinaiya karon dinhi. Karon gud dinhi sa Pilipinas ang atong mga kinaiya
Mamaora pod gihapon may kinaiha dito sa Galacia ug sa Corinto Mamaora pod. Sumuna din sa Galatians chapter 3 verse number 6 giklaro din even as Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Wala kita mabasa may gala nga si Abraham niubi. Ang obedience mo bay sukaranan sa pagkamatarong dili gyud. Ang obedience may gala humantang mituo sa Dios. Siyempre, mosunod ta, muubi. Resulta na siya sa pagtuo. Kanang pagtuo nga dili sa atong kaugalingon. Tungod kay ang Dios mo'y nagdominar kanato. Mo na siya nga pagtuo. Mo na ang pagtuo nga makaluwas. Mo na ang kaluwasan gisandig di sa pagtuo. Tanan nga mga tao. Mga Hudiyo o mga Hintil. Mo na bisan sa mga si Abraham mituo sa Dios o kini giisip ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Napagyod, supporting verse sa 39. Mo gyapon nga kapitulo sa 29. Verse number 29. Mo gyapon Galacia. And if ye be Christ, then are ye Abraham's seed. Giingon na diha nga kun kita kuno naa ni Kristo o kun kamo o kita ako kitang tanan naa ni Kristo nan kamo makaliwat ni Abraham. Mo na mo claim pud ta mga Kristohanon nga kaliwat ni Abraham. So ang mga Hudiyo ni claim sila nga kaliwat sila ni Abraham tungod sa pagkamatarong sa unod nun nga bahin. Kita kaliwat ni Abraham tuod na sa pagkamatarong sa espirituhanong kahimtang. Di ba? Mo nang naa. Og kon kamo iya ni Kristo, nan kamo makaliwat ni Abraham. Kay si Abraham gi pagkamatarong man pinagis pagtuo. So ang atong kaluwasan nasandig sa pagtuo, mao nang kaliwat puta ni Abraham. Og mga manununod sumala sa saad. Unsay saad ni Abraham? Unsay gisaad sa Dios ngadto ni Abraham, di ba? Usa ka syudad. Usa ka syudad. Asa man nga syudad? Di ba? Mao da ba nga mga pangutana ta. Ang syudad ba nga gisaad si Ginoo? Naangkon ba nila ni Abraham? Moingon tang naangkon. Unsay basihanan? Di ba? Murag nindot may gala, di ba? Naangkon ba nila? Unsa man to ang pagkaangkon nga syudad ni Abraham? Ang syudad nga naangkon ni Abraham, unsa man to? Literal o spiritual? Kay asa man si Abraham karon? Di ba? Aman si Abraham karon. Naa ba tayo mabasa kung asa si Abraham? Naa siya sa kiliran sa atong labaw nga makagahom. Dili kay kiliran. Unsa bay termino na itong gamito na basta naa siya dito. Tungod kay nakakuha sila og maayong balita. Dili day kanang nahimutan sila sa Dios. Dili lang kay si Abraham. Kinsa pa lain? Si Abel. Kinsa pa? Si Enoch. Si Moses. Daghan pa. Nga nahimutan sa Dios. Tuwa sila dito. So ang yuta nga gisaad sa Dios, ang syudad nga gisaad sa Dios, ilan ang naangkon. Si Apostol Pablo, asa man siya? Tuwa gyapon dito. Nan, kung kita di ay makahimo po di ay sa gihimo ni Abraham. Kung ang saad sa Ginoo na angkon nila ni Abraham, wala imposible nga di po na tumangkon. Saad guna may gala. Ang Dios go'y nagsaad ana. Mo na nga ingon din sa verse number 29, og kamo iya ni Kristo nan kamo makaliwat ni Abraham. Og mga manununod sumala sa saad. Kay ang mga Kristohanon human bitaw tang nidawat kang Kristo, di ba? Gitagaan man tag higayunan. Gitagaan man ta og katungod, mamahimong anak sa Dios. Kay anak man ta sa Dios, makapanunod ta sa iyang panulondon. Sa iyang gisaad nga mga angayan natong sundon nga mga kabtangan. Unsa man nga mga kabtangan kinabuhing dayon. Langit nung puloy anan. Okay. May muntang ni Ma'am Esterlina Abi-Abi
Abi-abi, Artaso Abi-abi. Ingon niya, good morning. Og si Ma'am Ana Cortel. Naimbutang nimo dia, ma'am. Mayong pagpanikay-sikay og sa imuhang kapikas diha. Regards lang po ko ni Sir Boy Cortel. So, there is verse number 5 sa Romans. Kaya mo tapos na ta. Sa pa may dugayan na to, di ba? Sa pa may dugayan, may gala sa ato ang paghiskutan. Matapos na ta. Sa verse number 4, ingon din now, to him that worketh is the reward, not reckon of grace, but of debt. Karon, ngadto kaniya, nga nagabuhat, mao ang ganti, nga wala giisip, nga gikan sa grasya apan sa utang. Ang verse number 5, ingon diha, apan, ngadto kaniya nga wala nagbuhat, apan nagtuo, nagatuo, nganha kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Sa pagpalapad sa iyahang argumento, gikan kang Abraham ngadto sa tanang mga tao, ang apostol dinhi nagpatinaw, si Pablo, nga ang forensic nga buhat sa pagpadayag nga matarong sa usa ka tawo bug-os nga bulag sa bisan unsang matang sa buhat sa tawo, kanang kaugalingong pagkamatarong, dili na siya madawat. Kung ang kaluwasan gibase pa sa kaugalingong pagpaningkamot sa usa ka tawo, utang sa Dios, di ba? Ang Dios na hinuoy utangan nato. Kung mao galing na nga naningkamot ta. Kung basihanan pa ang kaluwasan nga pinagi sa atong kaugalingong pagpaningkamot, utang sa Dios. Ang kaluwasan tawgon nga utang. Mo nang gipasabot niya. Apan ang kaluwasan kanunay usa ka sovereign given gift. Gihatag nga gasa sa grasya sa Dios ngadto sa mga mituo kang Kristo. Tungod kay ang pagtuo gitandi sa buhat, ang pagtuo kinahanglan magpasabot sa katapusan sa bisan unsang pagsulay sa pag-angkon sa pabor sa Dios pinaagi sa personal nga merito. Kung ang trabaho nato makadala pa kanato dito sa langit, nan wala nay lugar alang sa pagtuo. Diha sa unod kitang tanan mamatay. Apan ang kinabuhi sa kamahinungdanon anaa sa espiritu nga nagkinahanglan og pagtuo aron mapanunod. Walay usa nga makabuhat sa ilaang kaugalingon nga makaadto sila sa langit. Wala gyud. Naa ba? Wala. Walay usa. Wala tay record nga makita nga dunay misaka og langit nga siyang kaugalingong pagpaningkamot. Kana bang kaugalingong pagpaningkamot kana murag iyang kaugalingong force, iyang kaugalingong kusog? Wala oy. Wala gina. Dili kana ang Yahweh nga nagbuka sa pultahan. Ang Yahweh mao ang pagtuo nga walay labot ang binuhatan. Mao nang ingon si Kristo ni Simon nga gitawag og Pedro, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Niya yang gitugyan ang Yahweh. Yahweh. So ang Yahweh di ay ang Yahweh mao ang pagtuo nga walay labot ang binuhatan. Spiritual mo guni, dili ni literal nga Yahweh. Ang sekreto mao human nga makabaton og hugot nga pagtuo nga nasandig niini nga pulong og kini nag-abli sa pultahan alang kanimo. Nan ikaw nagtinguha sa pagbuhat alang kaniya. Mo nang naa. Gipadayag pagyod sa Galacia Kapitulo 2 versikulo 16. Kaning giingon dinhi kay mo man ni supporting verse man ni sa explanation ni Pablo na knowing that a man is not justified by the works of the law. So wala gyoy tawo nga gipakamatarong pinagi sa buhat sa balaod. Mo na moingon ta nga bisag unsaon wala gyoy dili gyud garantiya
nga ang tao gikan sa iyang pagkagamayng bata hangtod sa iyang pagkatigulang o hapit na siya mamatay, nga wala siya nakapatay ha? Wala siya nakapatay og tao, garantiya na nga makaadto siya langit, dili gyud. Kay ingon man dinhi ang pulong sa Ginoo na knowing that a man is not justified by the works of the law. Dili ma-justify, dili himuong agi pa kamatarong pinaagi sa mga buhat sa balaod. No, klaro kay na nga nasayod nga ang usa ka tawo wala gi pa kamatarong pinaagi sa mga buhat sa balaod apan pinaagi sa pagtuo ni Hesus Kristo. Kanang pulong nga pagtuo balaod sa pagtuo. Di ba? Mo nang moingon ta nga kinala maghupot gitag balaod. Ang pangutana unsa man nga balaod? Ang angay natong huptan nga makasiguro nga ang kinabuhing dayon maangkon sa tao. Unsa nga klase nga balaod? Unsa man ang matang sa balaod? Ingon si Apostol Pablo, kay eksperto man siya sa balaod sa pagtuo. Dili balaod sa mga buhat. Muna ingon niya, nga nasayod nga ang usa ka tawo wala gipakamatarong pinagi sa mga buhat sa balaod. Apan pinagi sa pagtuo ni Hesus Kristo. Bisan kita mituo diha ni Hesus Kristo aron kita pakamatarungon pinagi sa pagtuo ni Kristo. Bot pasabot ba nga ang pagtuo nga atong gidawat ang kang Kristo nga pagtuo kay mo to'y tinuod nga makaluwas, dili ang atong kaugalingong pagtuo. Og dili sa mga buhat sa balaod, kay pinaagi sa mga buhat sa balaod walay unod nga pakamatarungon. Mao bitaw na nga mingon ta nga kanang moingon ang uban, dili lang ta mukaon ani kay parang malangita. Wala gyoy ingon ang pulong sa Ginoo, walay tao nga gipakamatarong pinaagi sa buhat sa balaod. Buhat sa balaod man ang pagsunod og dili ka mukaon. Mo na kon ang tao dili mukaon ana nga butang, pasagdi siya. Ayog sawaya, ayaw pod siya og ingna nga ayaw pod siya tudloy nga pakanon siya. Kay dili man siya mukaon. So wala tay question ni ana. So dili diha nasandig ang kaluwasan. Di ba? Tataw man na og klaro kay ang Biblia. So sa laktod nga pagkaistorya, tapuso na to may galang atong istorya atong pagtuon mo dinhi. So faith plus nothing make us righteous. Busa ang pagtuo mao gayod ang sandiganan sa kaluwasan ug walay bisan unsa nga makapahimo kanato nga matarong. Justified it the ungodly. Nagmatarong sa dili Dios nun. Kita Dios nun bata kaniya to dili. Dios nun bata sa ato pagkatao dili. So ang Dios, klaro kayo ba nga ang Dios sa mga makasasala. Kita na. Mo na ang Dios ni Abraham. Dios sa mga makasasala. Mo na ang atong Dios, si Jesus Kristo. Only those who kanang sabay tawag ani kadto lamang mga mupaubos sa ilang kaugalingon ngadto kang Kristo og nagbiya sa tanang pag-angkon sa ilang pagsunod sa balaod sa unod og miila nga sila dili Dios nun mao ang mga kandidato alang sa pagkamatarong. Dili gyud mahimo nga pagkamatarongon katong mga nagunahuna nga matarong na silang daan. Katong nagpasigarbo nga sila magipanghimo matarong sila. Katong mga nagunahuna nga sila gayod ang insakto. Kung dili ta mahigala mo paubos, walay pagkamatarong nga atong mabatunan. Kinahanglan na matag-usa, muyokbo og mo paubos gayod sa gahom ni Ginoong Hesus Kristo. So ingonana ra. Inana ra mahigala ka simple. Kay nganong nasulti ni Apostol Pablo? Nasulti niya tungod kay experience niya ni. Kay siya gikan siya sa Judaism. Naghupot og usa ka religion gikan sa pagkabata pa ug hantod sa pagkadako na niya pagkahamtong og buot nga gani usapod siya nga tiglutos og mga Kristohanon tungod lagi siyang gihuptan
nga relihiyon. Di ba? O, mao nang daghan kaayo karon nga mga relihiyon sa kalibutan nga nanggukod og mga Kristohanon. Basta lahi ka nga relihiyon, out kanila. Ay ingon ana may gala pero dili na maoy kagustuhan sa Dios. Kay ang Dios nahigugma sa tanang mga tao. Mao nang kay nahigugma man siya sa tanang mga tao, iyang gihalad ang iyang bugtong anak. Nga unta kita makabato niini kinabuhing walay katapusan. Mao na ang testimony ni Apostol Pablo nga atong ginatun-an karong buntaga. So, justification through faith, ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo diha kang Hesus Kristo. Ang resulta, musunod kita niya, doon nagay kabaguan kanang makaamgo ta. Kinahanglan makaamgo, dili kay magbaton ta maingon nga naam ko'y pagtuo sa Dios. Hinumdumi biya ang yawa, nagtuo biya sa Dios. Nagtuo, pero wala mo ubi. Di ba? Ang pagtuo kinalang buhion. Dili kay patay. Ang pagtuo nga dili kapakita may galag tinud-anay tungod kay kanabang ang usa ka tawo nga mo paubos ni Kristo kana modawat ni Kristo, magsulob na kang Kristo. Magsulob na sa kinaiya ni Kristo. So dili na sa kaugalingong kinaiya. Mo nang dunay kausaban. Kon kaniadto kusog kay tang mamalikas, karon dili na. Kon kaniadto kusog kayo tang magubog-ubog, karon dili na. So yun na may gala, dunay pag-amgo, paghinulsol. Mo na tinuod nga paghinulsol, kana makaamgo ta. Nga kini day mga buhat na to, dili di ay ni kabubuton sa Ginoo, kundi ato ra ning kaugalingong kabubuton nga gitudlo nining kalibutana. Kay mo man ning katudlo na to ana. Kay ang atong nature mga makasasala gyud ta. Mo na nga atong dakong pasalamatan nga dunay Dios sa mga makasasala. Kay kung wala pa Dios sa mga makasasala, dili gyud ta masalbar ug wa gyud tay paglaom. Wala tay kinabuhing dayon nga maangkon. Wala tayo ikong panahon. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR, kabrad sa Kahangina, Nonoy B, magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan.